Hi guys. Ay adlaw sa tanan guys. So, karon guys. Biyahe na punta karon guys. So karon muntaga. Nagatod ko sa ako ang mga anak. Tapos paghuman muadto ko sa amo kay silbing trabaho ra punta. Isip na usa ka driver. Mga driver na to may buntag sa tanan guys. Ilabi na sa nagbiyahe karon amping ta kanunay. Ilabi sa ng mga makaigsunan. Mayan. May buntag sa natong tanan guys. Ilabi na gyawang ko mga salamat yung kanunay sa mga kapiskay kapasok sa lawas. Daghan pasalamat sa Ginoo. Gusto ba mga kaon. Sigog sa Ang mga anak guys ni sakay na. O dito kuan mo. So guys, naibuyo sa mga inanat. Pero pa tayo nagyapon na sa ito ang mga kuan guys. Sa mga mamsir karon na yung buntag sa tanan. Adlaw ng Martes. Ay, ginoo ko. Wala ko naligo karon kay kuan guys na babay sa ayang nanay kuan sinsya kay guys sinisipon ako inuubo lagnat pero laban pa rin tayo pa dahil riyap pa sa tupang panginabuhi pang adlaw para sa ato ang pamilya. Mga ma'am sir, kumusta ka mong tanan labi sa mga nanay tatay itong mga mag-uuma sa mga mangingisda o sa lahat ng mga construction mga worker. Good morning at out tanan sa tanan mga viewers sa to nakadiri karon labi na sa itong mga buwan ano na ilang suporta. Ako pasalamat sa inyong mga kasing-kasing guys. Sa atong mga problema guys sa akong kinabuhi itan angay mag-uol yato angay naon nga kana ang importante nga ang ugma naglisod dili hadlang ang katubrihon dili hadlang ang kalisod nagtubig ani karon sa baning kamot lang kita dato basing na siya basing dato saan? dato Sa man duwa? dato sa kan sa ano Ini balik na sa kuan. Dugong kay sudan na dito. Pagod kayo. all my life Ngayon na dito nila I Wesley. tried to cry Ngayon lang kami Wesley ba? this balik pila na Christmas nato. for you let them Christmas forever sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako Snack din na. Duwa. ikapiin ka Kaya ko itong ikuha na ko siya makasama ka sa araw ng Pasko. ano bayaran? So nagdala ko mga salina guys, no? Para sa ako ang pagkailista. Ayo. Pili mga kuwag-kuwan. Mga kuwa, unya na kawanan. Utang. Ito na pamiti. Para naka, pili mga karugpas. Nakay basyo din sa silang sa tubig. Kanang kuwan, kanang. Oh. Basyo Hindi, 1.5 nga ko plastic. Ano ba? Kaya ako sa tubig lang. Balon ba? Duwala ka buok? Lamatan. Ako ba din ni? Ako ba din? Ako ba din? Duwa ka dito ha. So mangutang ta diri guys. Mura ito ba mangutang. Yan anak guys, so may buntag. Ako mga anak guys. Si Sofia, si Dodong,
Ala, sus. Ah, sige ra. Lintang yun. Ay, naliptan na gid kay. Usay may Ako usang. na ko sa plastic nga amo to sa tubig. To aja Usang sa ka na? gawas te. Usang ka na? Ano may balik. Te mo ko na pud mi te, nya na pud te. So dai. Nang kalkin aw di sa abo na. Ano lang ni? Wala ko giban. Doon ka ba jibar? Sa kumot sa duha. Lagi-lagi. Ganto. Kumot sa lagi. Kaya ra. Salamat kayo. Na naman kayo doon. Back to you guys. Dili pa yo, bukod pala siya. Beliau na rin ako dahil. Salamat. Anong eskwelahan guys? Pagkatod ko sa mga estudyante na ako. Mama ni mo. Oh. May mga tubig. I-fill ng tubig guys para natin mabalon ng tubig. Ada episode ya. Salamat kayo, salamat. Ako ba nanay na ako? Ako ba nanay na ako? Dami ito matutuyok kay. Dagan ba matutuyok? So nakakaroon guys, dapat nakaroon diri sa Minawog. Kulmaan ni Carl! Sudah. Kuya, siyawa kayo eh. Anong din? Yang
kuan. Iubo ako guys. Pero laban, padayon rin po ta. Hindi na guys, mama tumananambang sa mautap. Buhay ang sa tigbutaan eh. Sige, mag-sakit ani. Lagi nang iyong iturukan. Ano sa may kuan, usa ibato. Wala, si mama dana lang mo day oh. Wala. Ah, ipatulong ta niyo asa bit mayo. Kuan, Mabalik pang mo siya. prantaw ta ka lapit mayo. Ala ko, diyan na mong gusto ni Mao. Paano ang gugod? Kanang ang kahoy diya, ang hindi mo nagpaputulog. Kahoy diya nga itong gugod pag-ianay. Mga pwede diya, panangin ni Sir Pupuy mo. Ako din nang kayo orag. Ni Melina na sa sapa, kaya mo ipagabas. Kasi ayan ang padako-dako. Time check na karon guys, mga alas 7:30 ng umaga. Sige, ha? Pagbubuot? Pagbulit ko na nalis eh. Ayan, ito pa rin mo si Wesley. So gabi guys, nagaulan yung gabi mga nagbasa ang ano, pasada ang tapoy tubig. Salamat na punta kay medyo maayo na pang panahon. Kung luwi kayo itong mga naigo sa mga bagyo. Grabe. Salamat punta guys nga layo ra punta sa kapamakan sa mga kagamman, mga bagyo. Amo diri mga pag-ulan-ulan lang. Mga daw yung salamat sa Ginoo. Alright guys. Salamat guys. Malupan na rin. Sana ta. Ano na ginagawin? So dire sa Quezon Bridge medyo traffic yun dire kay na may sara may magian na rin. Ipuli naman ni sa kuan. Medyo matuyok yun. Paabot pa ta guys na makuan guys oh. Ay salamat Agrina.
hirapan lang yapon ta. Padayon ta sa atong pagpaningkamot sa matag adlaw o nga nakapiskay kabaskos panglawas kon sa Ginoo. God bless po sa tanan. Amping ta kanunay sa mga nagbiyahe karon, mga ma'am sir. Three minutes taxi. Kasi nung ay, karton nito, pangayo karton. Kaya wala isaan siguro. Ipunaw kayo ng simento. Puro ka? Oh. Sarayo ka, sinyas na ka. Ayaw ba singyas na ta? Singyas na ta. Maan, sige kay. Kami mo paan ni. Napakaron? Pinaan na sukso. So nanami dire pasulod sa National High School guys. So elementary school Staka. So dire guys pila akong anak sa Staka.